Okay, so maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So naanapunta sa ato ang pagbasa sa Biblia. Okay, so igsuon, ubanay nasab ko karong taknaa. Okay, so naanakata karon sa libro sa mga maghuhukom, no? Kung sa English pa Judges, no? The Book of Judges. So nanata sa Book of Judges karong taknaa. So glory to God, igsuon. So hapit na mahuman ang tuig, pero sige lang, no? Hinahinayan lang nato ni hangtod nga mahuman na tuog basa ang pulong sa Ginoo. So nanata sa mga maghuhukom. Congratulations igsuon nga imong gyapon ko giubanan hangtod karon og dalago na tong buhi nga Dios. So before ta magsugod no sa Book of Judges or sa mga maghukom nga libro ato sa mga muyo sa ta sa Ginoo igsuon. Okay, bani ko. Hallelujah. Dalaygon og mahimayaon namo nga Dios, salamat kay Lord nining taknaa nga imong gihatag kanamo, Lord. Kining tanan na akong itugyan og gisalig diha kanimo, Lord. Ginoo, gusto mi nga mahimong obedient diha kanimo, Lord, sa makanunayon gayod. O God, og niining taknaa, Lord. Kami nagpaubos diha kanimo, Lord. Nangayo kami pasaylo, Ginoo. Pasaylua kami Ginoo sa among mga kalapasan nga nahimo batok kanimo, Lord. Kung na may mga butang Ginoo nga nahimo kaming rebellious diha sa imuha, Lord, pasaylua kami, O God, Lord. Kung imong nakita sa mong kasing-kasing nga nami mga idols, O God, Lord, forgive us, Jesus, in the name of Jesus, Lord, forgive us, O God, forgive us and help us, Lord. Tabangi mi Ginoo nga magkinabuhing matarong, Lord. Tabangi mi Ginoo nga ikaw lang among alagaran, Ginoo, hangtod sa hangtod, O God, sa espiritu ug kamatuoran, Ginoo. Tabangi mi, Lord, nga ikaw lang mong i-worship, O God, ug wala nay lain pa. Lord, tuli kami, O God, sama ni David niingon siya sa Psalms 23 na you guide him in your righteous path. Lord, guide us also, Lord, in your righteous path for your name's sake, O God. Lord, nanginahanglan kami sa imong giya, Ginoo, tungod kay kung wala ka, Lord, wala gid kami arang mahimo. Ug nining takna, Ginoo, samtang kami magapadayon sa pagbasa sa imong pulong, ay pray, Ginoo, ang imong balang espiritu mamuhat sa among taliwala, O God, ug katong tanan nga manan-aw niini nga video, O God. Lord, I pray nga ikaw ang Dios mamuhat usab sa ilang kinabuhi, uban lang tibok panimalay, Ginoo, nga ilahag yung masinati, O God, ang imong presensya, iya lang mabati, Ginoo, ang kabag-uhan nga gikan kanimo, O God, sa dihang sila mutuman sa imong pulong, sa dihang sila mudawat sa imong pulong, O God. Lord, himo ang among kasing-kasing, Ginoo, good soil, O God, nga matamnan og liso, Lord, matamnan og binhi, Ginoo, nga mutubo, Ginoo, ang binhi sama nga ing ana pod among kasing-kasing, Ginoo, nga ang imong pulong mao ang binhi, Ginoo, nga among kasing-kasing mao ang yuta, Ginoo, nga tabunok, Lord. I pray nga among kasing-kasing mahimong tabunok kanunay nga mo receive, Lord, sa imong pulong nga mao ang binhi nga kini matanom sa among kasing-kasing og imong pulong, Ginoo, nga mao ang binhi mutubo, O God, nga himsog og mamunga og daghan, Ginoo, kanang bunga, Ginoo, nga dili mapukan, bunga, Ginoo, nga mulahutay hangtod sa kahangturan, O God. Lord, salamat kaayo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, Lord. Usba ang among kinabuhi, Ginoo, nga ma-align diha sa imuhang sa pagtulunan, Ginoo, sa imong kamatuoran, Lord, nga ma-align sa imuhang imong purpose sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat kaayo nga imo nang gihanay ang tanan, Lord, aron kami makaila kanimo, O Dios, ug ikaw, Ginoo, among simbahon ug alagaran, O God, hangtod sa hangtod. Lord, ikaw among gina-welcome karong taknaa, and Lord, I pray, Ginoo, nga ikaw gayud ang Dios. May makig-istorya ka namo, Lord, sa among kinailadmas na kasing-kasing, Ginoo. Kung naay mga butang diha, Lord, nga wala nimo gikahimutan, Ginoo, sultihi kami dayon, O God, aron kami mahimong aware ni ana, O God, o kami dayon mo confess kanimo, Ginoo, manghayog pasaylo tungod kay ang kapasayloan, Ginoo, diha lamang kanimo. Og salamat, Lord, nga kanang kapasayloan, Ginoo, available kanunay diha kanimo, Lord. So salamat, Lord, na sa diyang kami mo confess sa among mga kalapasan, Ginoo, ikaw faithful and just, Lord, nga mo forgive sa among asa tanan, Ginoo. Walay gamay, walay dako nga sala diha kanimo, kay ang tanan, Ginoo, imuhang napasaylo, imo nang gipakamatyan dito sa cross, Ginoo. Og so, Lord, salamat kaayo sa imong gugma. Dalaygon ikaw, Dios, sa walay katapusan. Lord, thank you kaayo. Thank you kaayo sa imong dakong gugma, Ginoo, nga walay paglubad. And Lord, I pray nga ikaw maga-bless usab, Ginoo, katong mga katawhan, Ginoo, nga sa mga nakuan sa baha, Lord, mga naapektuhan sa baha, sa typhoon, Lord, sa Baguio, Ginoo. I pray
nga ikaw ang Dios magakabuot kanila o God. Pahinumdumin sila kanunay Lord nga ikaw ilang kauban sa tanang higayon. Nga wala nimo sila gibiyaan ni gitalikdan. And I pray Lord nga imo ang i-comfort ang ilang kasing-kasing. Nga Lord ipahinumdumin sila nga naapay pag-asa diha kanimo Ginoo. Napay paglaom Ginoo tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan sa tanan. Wala imposible kanimo o God. Katong mga butangan na wala kanila Ginoo, kato lumalabay lamang pan pwede nimo silang pulihan o God. Nga taliwala sa mga kagubot, taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi Lord. Tagay sila kalipay o kalinaw Ginoo. Nga diha sila sa imuhang makupot Lord, sa imuhang mga pulong, sa imong promise o God. Nga sama kang Job Lord katong gisulayan siya. Nga tanan niyang kabtangan na wala iyang mga anak na ngamatay. Apan after sa maong pagsulay Ginoo, imo siyang gitaganog doble pa nga panalangin. And so Lord, I pray and declare katong mga katawhan Ginoo nga naapektuhan sa bagyo ug sa mga baha. Imo silang lig-unon Ginoo. Tagay sila Ginoo assurance kasing nila Lord. Nga naa ikaw ilang kauban, ikaw ang Dios maga-supply sa ilang mga needs sa matag adlaw Lord. Ug salamat Ginoo nga diha kanimo kami makaduol sa tanang higayon. Bisan asa mi Lord sa dihang motawag mi nimo, ikaw maminaw gayud. Salamat Lord, dalaygon ikaw, dalaygon ikaw. I give you all the praises, oh God. I give you all the glory. I pray Lord nga imong proteksyon na ng imong mga katawhan, oh God, sa tibuok Pilipinas Ginoo. Labi na karon umaabot nga na napoy bagyo nga moabot Lord. I pray God nga ikaw magaproteksyon sa imong mga katawhan, oh God. Lord, tabuni sila sa imong hamili nga dugo Ginoo. Keep them safe, oh God. And Lord, I pray nga ang bagyo Ginoo imong lain og direction Lord nga moadto siya sa laing direction Ginoo aron wala kayo'y daghan nga mas madaot Lord in Jesus name. In Jesus name I pray nga mo landfall ang maong bagyo Ginoo sa layong dapit Ginoo nga wala kayo maapektuhan nga mga tao o God in the name of Jesus. In the name of Jesus Lord, salamat. Salamat kay ikaw gamhanan nga Dios. Walay malisod kanimo. Thank you Lord. Nagahangyo kami kanimo o God. Salamat kayo Lord. Oh, hallelujah. We bless you God and we give you praise. Holy Spirit, I welcome you in Jesus name. Amen. Praise Jesus. Hallelujah, no? Glory to God. So I know nga daghan ang mga naapektuhan sa bagyong Tino, no? Ako nakita sa mga post sa Facebook, but hinumduman na ito igsuon nga kaning tanahan nga mga kalamidad, no? Gisulti ng daan sa Biblia. No? Pero ang promise sa Ginoo naapod sa Bible, no? Nag-ingon ang Ginoo nga dili ko ikaw biyaan ni talikdan. So bisan unsa man ang imong ginagian karon igsuon, laumi, no? Tuohi nga Ginoo imong kauban. No nga karon nga ikaw buhi pa, nagpamatuod na ang Ginoo maayo kaayo igsuon. Kagitagaan pa taniyag laing adlaw, no? Nga makit-an nato ang atong mga hinigugma. Ug bisan pa man sa karon nga punto siguro sakit kayo tan-awon, no? Labi na katong mga nabahaan nga nawala gyud ilang balay, tong naanod ilang balay, nga ilang mga loved ones nawala pud ang uban. Pero igsuon, dili lang gyud ta mawad-an og paglaom, no? Kay ang Ginoo maayo siya nga Dios. Na siya'y plano para sa matag-usan nato. Sa di nato masabtan, labi na kanang in the moment yun nato na experience ang murag gibiyaan ta bitaw. Kana normal na ang atong reaction kay tao ra man ta, no? Pantawag lang gyud sa Ginoo igsuon bisan og murag feeling nimo gibiyaan na ka sa Ginoo. Ang Ginoo na gyud siya diha ba? Dili man siya mong biya nato. Pero kita ang ato ang pagbati murag mawala diha sa Ginoo, no? Kay tungod sa ato ang nakita, murag wala na bay tao, wala na nahigugma nato, feeling nato kita na lang, no? Pero ang Ginoo igsuon permanente na nagtan-aw siya nimo o gusto ka siya mo tabang nimo. Dili jud kaniya biyaan igsuon. So hallelujah. Praise God, no? Glory to God. So magbasa na siguro ta, no? Kay dako na akong intro. Pero I really pray igsoon nga ang Ginoo may magapamuhat sa imong kasing-kasing, luig-unon ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo. Kung unsa man imong ginagian karon, dili na siya mudugay igsoon, no? Sa makadiyot lang na kaingon ang pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ang langit ug ang yuta mahanaw.
apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. So ang pinaka-importante ang pulong sa Dios igsuon nga atong kuptan, no? Atong kuptan gyud ni. Kay maskin pag-unsa ang imo atong pagpaningkamot diri sa kalibutan katong mga nawala, giingon naman gyud na sa pulong sa Ginoo, mawala ang tanan. Pero ang pulong sa Dios magpabilin. Okay, so atong sugdan ang pulong sa Dios diri sa mga maghuhukom. So ang pasiunan niya nag-ingon, ang basahon sa mga maghuhukom maoy tinigom nga mga sugilanon sa kasaysayan sa Israel gikan sa ilang pagsulong sa Kanaan ngadto sa panahon nga ang Israel gimanduag hari. Kining maong basahon naghisgot sa dagkong butang nga nahimo sa ilang mga bayani nga gitawag og mga maghuhukom. Kadaghanan kanila mga pangulo sa mga kasundaluhan ug dili maghuhukom sumala sa atong pagsabot sa maong pulong karon. Ang labing inila kanilang tanan mao si Samson. Ang iyang nahisulat sa kapitulo 13 hangtod sa 16. Ang dakong pagtulunan nga atong makuha niining basahona mao kini. Ang kalampusan sa Israel nag-agad sa ilang pagkamatinumanon sa sugo sa Dios, samtang ang ilang pagpahilayo kaniya kanunay naghatod kanila sa katalagman. Apan aduna pay labaw niini. Bisag dili matinud-anon ang nasod ngadto sa Dios og muabot kanila ang katalagman, ang Dios andam kanunay sa pagluwas sa iyang katawhan. O di ba? Higsuon, ingon diri bisan pa og ang mga tao dili matinud-anon, no? Ngadto sa Dios og muabot kanila ang katalagman. Ang Dios andam kanunay sa pagluwas sa iyang katawhan, no? So ang Dios andam kanunay pagluwas sa iyang katawhan sa dihang maghinulsol sila og mubalik pag-usab kaniya. So ang Ginoo malumoy kay ang kasing-kasing igsoon. Bisan pag dautan kaya itong gihimo pero sa dihang muduol ta sa iya mga tagpasaylo, tabangan ta sa Ginoo, iya tang dawaton og balik sa iyahang kiliran. Dili ta niya ilabay palayo, no? Di ta niya itulak palayo, kung dili iya hatang hagupon, iya hatang gakson sa maatong prodigal son bitaw. Grabe, gilustay niya tanan ng mga iyang kayamanan nga gihatag ang bahin niya, gihatag siyang papa. Ya pagkahuman pagbalik niya, abi niya mahimo na lang siyang sulugoon, no? Pero ang amahan mismo ning tagbo, di ba? Gitagbo niya tong prodigal son, nalabon na pa siya sa dalan, nagdagan iyang papa, unya iyang gikakos ang maong prodigal son, unya iyang giingnan nga tagaan siya og sanina robe katong pang kuan gyud, no, kanang agalon ba, no, tagaan siya kanang ring gihatag sa iyang papa ang katong mga nawala sa iya nga iyang gilustay, pero kaning balik siya gidawat siya sa iyang amahan, no, sa tibuok gayong nga kasing-kasing. Ing ana pod ang picture nga sa dihang moduol ta sa Ginoo mga itagpasaylo. Mopasaylo gayud ang Ginoo igsoon. Dili siya magduha-duha sa pagpasaylo kanimo ug kanako. Kay kita diri sa kalibutan wala man gyud perfect, no? Anytime makasala ta sa Ginoo. Gamay o dako, no? Unya pahinumduman ta sa Holy Spirit nga ops dili na mao. Kung ato nagali nang madunggan, no? Atong mabati nga nakasala ta batok sa Ginoo, mangayo gyud tagpasaylo daan or dayon no, kanang mangayo gyud, Lord pasaylo ako sa akong mga nahimo Ginoo, pasaylo ako o Dios ug tabangi ko nga mautrong akong kinabuhi. Ana igsuon kay ang Ginoo malumoy ang iyang kasing-kasing, malumoy ang kasing-kasing, maayo siya nga Dios ug magpinasayloon siya nga Dios. Ang iyang kasuko mo subside sa dihang moduol ta kaniya. Kana mo ra bitog inahan og amahan, di ba? Kanang ang imong anak magpabadlong, murag suko na kaayo ka, no. Lami na kay kamamunal ba kay murag naglagot to jud kapag ayo ba kay nagpabadlong imong anak. Pero sa dihang ang imong anak moduol nimo, sorry mama, sorry papa. Di ba malumoy ang imong kasing-kasing nga imbes nga mobunal ka, mugakos ta lang ka sa imong anak kay nabati nimo
nga nangayo siya pasaylo unya ang imong kalagot ni subside, di ba? Ing ana ang Ginoo. Labaw pa ana ang Ginoo actually kay kita sa pong pagkatawhanon mo bira pa man gyud ta, no, mo bunal pa man gyud ta, no? Pero ang Ginoo igsuon lahi, no? Kay gamhanan siya nga Dios, maayo siya, buotan siya nga Dios. Mapasaylog yun siya kung muduol ta niya. Hallelujah. Okay, so praise God, no? So pasiuna pa actually to siya igsuon. So sorry nabati lang na ko ang presensya sa Ginoo nga kitang tanan pareho ra gyud tubangan sa Ginoo. Gihigugmat ang tanan sa Dios, wala siya gipili, no? Kay ingon siya sa pulong, walay Jews, walay Gentiles, ang tanan pareho sa iyang atubangan sa dihang moduol ta kaniya. Ana ang pagkalami, no? Do pinili niya ang mga Israelita, pero niingon ang pulong sa Dios sa New Testament. Wala nay Jews, wala nay Gentiles, kita nasakop ta sa Gentiles kay di man ta mga Israelites, no? Di ta Jews. Pero nga siya, at tubangan sa mata sa Ginoo, pareho na ta sa dihang moduol ta sa Ginoo. Nga no? Hallelujah. Praise Jesus. Okay, so ang gibutang diri ang mga nahisulat ni ining basahona, mga hitabo hangtod sa pagkamatay ni Josue. So chapter 1 verse 1 to 2 to 10. Ang mga maghuhukom sa Israel 2:11 to 16:31. Nagkalain-lain hitabo sa chapter 17 to chapter 21. Okay. So sa chapter 1, okay, si Adonibisik. Okay, pag nalisonan ko dito, no? Si Adonibisik gibuntog sa mga banay ni Juda ug ni Simeon. Okay. So chapter 1 verse 1. Human mamatay si Josue, ang katawhan sa Israel nagpakisayod sa Ginoo kung kinsa sa ilang mga banay ang muuna pagsulong sa mga Kanaanhon. Mitubag ang Ginoo ang banay ni Juda. So after kang Josue, ang banay ni Juda maoy muuna kay gitugyan ko kanila ang yuta. Okay, so diri nagsugod ang pagkuha ni Juda, no? Okay, so verse 3, ang banay ni Juda miingon sa banay ni Simeon, ubani kami sa kayutaan nga gigahin alang kanamo ug maghiusa kita sa pagpakigubat sa mga Kanaanhon. Unya mukuyog usab kami kaninyo sa kayutaan nga gigahin alang kaninyo. So magtinabangay sila, no? Busa ang mga banay ni Simeon ug ni Juda nag-uban ngadto sa panggubatan. Pinaagi sa tabang sa Ginoo, gibuntog nila ang mga Kanaanhon ug ang mga Perisihanon o gibuntog nila ang 10,000, nakalimot kung sa Bisaya, 10,000 katao dito sa Bisik. Naabdan nila dito si Adonibisik ug nakigubat sila kaniya. Midagan si Adonibisik apan naapsa nila siya. Gidakop o giputol nila ang iyang mga kumagko sa kamot og tiil. Miingon si Adonibisik, kaniadto 70 kahari nga giputlan nako sa ilang mga kumagko sa kamot og tiil, ang namonit og mga mumho ilalom sa akong lamisa. Karon gibuhat sa Dios kanako ang gibuhat ko kanila. Gidala nila si Adonibisik ngadto sa Jerusalem ug didto namatay siya. Verse 8. So, gibuntog sa banay ni Juda ang Jerusalem ug Hebron. Giatake sa banay ni Juda ang Jerusalem ug nailog nila kini. Gipatay nila ang katawhan niini ug gisunog ang syudad. Human niini nakigubat sila sa mga Kanaanhon nga namuyo sa kabungturan, kapatagan ug sa Negeb. Ang banay ni Juda midasdas sa mga Kanaanhon nga namuyo sa syudad sa Hebron nga kaniadto ginganlag syudad sa Arba. Gibuntog nila ang kabanayan ni Sisai, Ahiman og
Talmay. Okay. Gibuntog ni Otniel ang syudad sa Daber. Okay, verse 11. Gikan didto gisulong sa banay ni Juda ang syudad sa Daber nga kaniadto ginganlag syudad sa Sefer. Mi pahibalo si Caleb, ipaasawa ko ang akong anak nga si Aksa sa lalaki nga makabuntog sa syudad sa Sefer. Si Otniel nga anak sa manghod ni Caleb nga si Kines maoy nakabuntog sa syudad. Busa gipaasawa ni Caleb kang Otniel ang iyang anak nga si Aksa. Sa dihang naminyo na sila, gihangyo ni Otniel si Aksa sa pagpangayog uma sa iyang amahan. Busa giadto ni Aksa si Caleb og sa pagkanaog niya gikan sa iyang asno, nangutana si Caleb kung unsay tuyo sa iyang anak. Mitubag siya, hatagi ako gasa. Kay adto mo man ako papuy-as sa Negev. Hatagi usab ako og mga tubod. Busa gihatag ni Caleb kaniya ang mga tubod sa bungtod ug sa kapatagan. Okay, so verse 16, ang mga kadaugan sa banay ni Juda ug ni Benjamin. Okay, verse 16, ang mga kinihanon nga kaliwat sa ugangan ni Moises nanungas uban sa katawhan sa Juda gikan sa syudad sa mga palmira ngadto sa kamingawan sa Judea sa habagatan sa Arad. Namuyo sila didto uban sa mga Amalikanhon. 17, sa katawhan ni Juda mikuyog sa katawhan ni Juda mikuyog sa katawhan ni Simeon. Gibuntog nila ang mga Kanaanhon sa syudad sa Sifat o gigunob nila kini sa hingpit. Gihatagan nila kinig laing ngalan nga Horma. Giatakin nila ang Gaza, Akkalon ug Ekron uban sa naglibot nilang kayutaan. Gitabangan sa Ginoo ang katawhan sa Juda ug napanag-iyan nila ang kabungturan. Apan wala sila makabuntog sa katawhan nga nagpuyo sa daplin sa kabaybayonan. Tungod kay kining mga tawhana may mga karwahe nga gigamitan og puthaw. Okay. Sumala sa sugo ni Moises ang Hebron gihatag kang Caleb. Giabog niya ang tulo ka banay nga kaliwat ni anak. Apan wala abuga sa banay ni Benjamin ang mga Jebusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Busa didto ra gihapon magpuyo sa Jerusalem ang mga Jebusihanon tipon sa katawhan sa Benjamin. Okay, so verse 22 and 23, gibuntog sa banay ni Jose ang Betel. Gisulong sa banay ni Jose ang syudad sa Betel nga kaniadto ginganlag Luz. Gitabangan sila sa Ginoo. Nagpadala silag mga espada ngadto sa syudad. Ug ang mga espiya nakakitagtaw nga migula sa syudad ug ilang giingnan siya. Tudloi kami unsaon namo pagsulod sa syudad ug dili ka namo unsaon. Busa iya silang gitudluan. Gipatay nila ang tanan nga namuyo sa syudad gawas ni ining tawhana ug ang tibuok niyang panimalay. Miadto kining tawhana sa kayutaan sa mga Hitihanon ug didto nagtukod siyag syudad ug ginganlan niya kinig Luz. Mao gihapon kini ang ngalan niini hangtod karon. Kay verse 27, ang katawhan nga wala abuga sa mga Israelita. Wala abuga sa banay ni Manases ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Bitsan, sa Tanak, sa Dor, sa Heblaam, sa Megiddo ug sa silangang kalungsuran. Busa nagpadayon pagpuyo didto ang mga Kanaanhon. Verse 28, sa nahimo ng gamhanan ang mga Israelita, gipugos nila ang mga Kanaanhon sa pagpatrabaho alang kanila apan wala nila abuga silang tanan. 29, wala abuga sa banay ni Ephraim ang mga Kanaanhon nga nagpuyo sa syudad sa Geser. Busa ang mga Kanaanhon nagpadayon pagpuyo didto tipon kanila. Verse 30, wala abuga sa banay ni Zabulon ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Kitron
og nahalol. Busa ang mga Kanaanhon nagpuyo tipon kanila og ilang gipatrabaho alang kanila. 31, wala abuga sa banay ni Aser ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Ako, Sidon, Ahulab, Aksib, Hilba, Afek, og sa Rehob. Ang banay ni Aser nagpuyo tipon sa mga Kanaanhon kay wala man nila abuga ang mga Kanaanhon. 33, wala abuga sa banay ni Neftali ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Bit-Semes og sa Bit-Anat. Nagpuyo sila tipo ni ining mga Kanaanhon apan ilang gipatrabaho ang mga Kanaanhon alang kanila. Okay, so verse 34. Giabog sa mga Amorihanon ang banay ni Dan ngadto sa kabungturan ug wala nila palugsunga sa kapatagan. 35. Ang mga Amorihanon nagpadayon pagpuyo sa bukid sa Haris, sa Ayalon o sa Salabim apan na ilalom sila sa pagmando sa banay ni Jose o gipatrabaho sila alang kanila. Ang utlanan sa mga Idumehanon nagsukad sa gianan nga ginganlag agianan sa Akrabim. Gikan sa sila paingon sa habagatan. Paingon sa habagatan. Okay, so moto ang chapter 1 igsoon. So ato ang padayonon ang chapter 2, no? Kay medyo gamay-gamay ra ang chapter 2. Okay, so ang chapter 2 giuluhan kinig ang anghel sa Ginoo didto sa Bokim. Okay, so chapter 2 verse 1. Ang anghel sa Ginoo miadto sa Bokim gikan sa Gilgal o giingnan niya ang mga Israelita. Gikuha ko kamo gikan sa Ehipto o gidala ngadto sa yuta nga gisaad ko sa inyong mga katigulangan. Miingon ako, tumanon ko gayod ang kasabutan ko kaninyo. Ayaw kamo paghimog kasabutan sa katawhan nga nagpuyo ni ining yutaa. Kinahanglan nga gunubon ninyo ang ilang mga halaran. So gunubon meaning gubaon, no? So ipaguba gyud sa Ginoo to mga halaran nga gihimo sa mga katong Kanaanhon, no? Okay, apan ingon diri, apan wala ninyo tumana ang gisugo ko kaninyo. Tan-awa unsa hinuon ang inyong gibuhat. Verse 3, busa sultihan ko kamo karon nga dili ko abugon kining katawhan samtang mudasdas kamo. Mahimo silang mga kaaway ninyo ug ang mga Dios nila mahimong litag alang kaninyo. So bisan pa sa Old Testament igsoon daghan na kaayog mga gihisgutan abot sa mga Dios ba, no? Nga dili gid gusto ang Ginoo nga naay Dios ang mga katawhan nga alagaran nila, no? Gawas sa Ginoo. So kani pahimangno na pud ni sa tuwa ba, no? Okay, so verse 4. Sa pagsulti niini sa anghel, mihilak ang tanang katawhan sa Israel tungod niini ginganlag Bokim ang maong dapit. Dito naghalad silag mga mananap nga ilang gisunog ngadto sa Ginoo. Okay, verse 6, ang pagkamatay ni Josue. Unya gipalakaw ni Josue ang katawhan ug ang tagsa-tagsa kanila miadto aron pagpanag-iya sa ilang bahin nga yuta. Ang katawhan sa Israel mialagad sa Ginoo samtang buhi pa si Josue. Ug human mamatay si Josue, nagpadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo samtang buhi pa ang mga pangulo nga nasayod sa tanan nga gibuhat sa Ginoo alang sa Israel. Verse 8. Ang alagad sa Ginoo nga si Josue, anak ni Nun, namatay sa panuigong 110. Gilubong siya didto sa iyang bahin nga yuta sa Timnath-Sira, sa kabungturan sa Ephraim, amihanan sa bukid sa Gaas. Verse 10. Kadtong tibuok nga kaliwatan nangamatay usab ug ang sunod nga kaliwatan wala makaila sa Ginoo. Mao ni delikado kana bitaw ang mga kita nga mga nana sa panuigon, no, na hamtong na ba, no, kabalo ta about sa Ginoo pero wala nato gipasa sa atong mga anak or next generation ang mahitungod sa Ginoo, sa iyang pulong, sa iyang pagkamaayo.
Mo ni ang nahitabo diri sa ilahan ni Josue, ang ilang next generation wala nakaila sa Ginoo tungod kay wala sila gisultihan. So kita igsuon karon, no? Ikaw nakahibalo ka sa about sa Ginoo insa yang gihimo, no? Para kita maluwas, para kita tabangan sa matag adlaw. Igsuon atuag yun ang responsibilidad no nga mo share, muhatag yun taog kanang kuan sa tong next generation ba sa imong mga anak, kung wala kay anak sa kanang mga batan-on nga mas bata pa nimo ba no? Tagahon na to higayon, no? Maghatag tag higayon nga maka-share og pulong sa Ginoo para ang next generation makailapod sila og Ginoo. No? Kay kung dili ta mo share igsuon, mapariha ta aning nahitabo nila, wala makaila sa Ginoo ang next generation. Pagkamatay sa mga tigulang, ang mga batan-on nga may bag-ong nanubo, wa kaila sa Ginoo. Kay wala man sila gisultihan sa katigulangan. So karon lesson learn nato ni ba no? Nga samtang nagbasa tas pulong sa Ginoo, natay ma-learn nga di nato to buhaton kay ang ilang gihimo dili to maayo. So natay kanang panalaminan no nga di ta manundog sa mga dili maayo, no? Atong sundogon ang maayo. So ana ba no? Okay, padayonon nato. Okay, so ingon diri kadtong tibuok nga kaliwatan nga matay usab ug ang sunod nga kaliwatan wala makaila sa Ginoo o sa mga butang nga gibuhat niya alang sa Israel. Mo na ilisod diha no. So dapat mosulti gyud ta igsuon sa tuang mga next generation no. Okay, so verse 11, mihunong ang Israel pagsimba sa Ginoo. Okay, wa man sila kaila sa Ginoo no. Okay, verse 11. Uya ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal. Kini mga Baal mao ni mga Dios nga gihimo sa kamot sa tao no. Okay, mihunong sila pagsimba sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan nga maoy nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Nagsugod sila pagsimba sa laing mga Dios. Ang mga Dios sa katawhan nga naglibot kanila. Misimba sila sa maong mga Dios og nakapasuko kini sa Ginoo. Masuko gyud ang Ginoo igsuon. Kung natay simbahong laing Dios, gawas kaniya. No, kay iya na jud ang gisulti nga ayaw ka mo pagsimbag laing Dios, gawas ka nako kay ang Ginoo abubuhan, no? Magsilos gyud siya. Nakoy na remember ka ganina nagtanaw ko reels sa Facebook. Ingon siya ang Ginoo jealous siya, no magsilos ang Ginoo, no? Kay kita iyaha man no, pero kung magsimba tag laing Dios, magsilos ang Ginoo nganong mangita pa taglain nga siya naman ang ato ang Dios, no? Iyang gi-example ingon siya kana bitong mag-uyab kantahay na kay uyab unya ingon siya kay lalaki man tong nagsulti ingon siya kung iyang kisa ng imong uyab nga babae syempre no or kung kisa niya ang imong uyab di ba ka magsilos or imong asawa kung kisa niya imong asawa or imong bana kisa niya og lain di ba ka magsilos so ing ana pud ang pagsilos sa Ginoo nga magsilos siya kung naatay laing kisan diha no nga tiil sa mga ribulto o magtrapo-trapo ta diha mugakustag mga ribulto ingon tong nag-share nga po na sa Biblia no nga masuko gyud ang Ginoo igsoon. So mao nang ato gyud nang ilabay no dili nato na siya taga kanang kanang pagtagad ng mga hinimo sa tao kay ang Dios espiritu og dapat nato siyang simbahon sa espiritu og kamatuoran kay mo na ginatan-aw sa Ginoo kanang atong kasing-kasing ba didto jud sa iya no. Kay padayon nato ang pagbasa verse 13, mihunong sila pagsimba sa Ginoo og mialagad sa mga Baal og sa mga Astarte. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel. Nasuko pag-ayo sa Israel og mitugot nga sulungon og tulison sila sa mga kaaway. You see? So, tungod sa kasuko sa Ginoo, mitugot siya nga sulungon ang mga Israelita og tulison sila sa mga kaaway. Di ba? Wala na giproteksyonan sa Ginoo sila tungod kay nasuko ang Ginoo sa ilaha nga nagsimba sila laing Dios. Okay. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila busa ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa matag panahon nga makigubat sila, ang Ginoo nakigbatok kanila sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo.
Nagkalisod-lisod sila pag-ayo. Verse 16. Unya ang Ginoo naghatag sa Israel og mga maghuhukom nga maoy magluwas kanila gikan sa mga kaaway. Apan wala sila musunod sa maong mga maghuhukom. Wala sila matinumanon sa Ginoo ug gisimba nila ang mga Dios-Dios. Tumana. Ingon siya, gituman sa ilang katigulangan ang mga sugo sa Ginoo. Apan kining kaliwatana wala na magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inighatag sa Ginoo kanilag maghuhukom, tabangan sa Ginoo ang maghuhukom ug luwason niya ang katawhan gikan sa ilang mga kaaway samtang buhi pa ang maong maghuhukom. Ang Ginoo naluoy kanila kay nag-agulo man sila tungod sa ilang pag-antos ug pagkadinaog-daog. Apan inig kamatay sa maghukom, mamalik na usab ang katawhan sa naandan nilang paagi sa pagkinabuhi ug labi pang ngilad ang buhato nila kaysa kaliwatan sa gisundan nila. Simbahon nila ang laing mga Dios ug nagdumili sila pagbiya sa ilang dautan ug masupilong kinabuhi. Nagdumili sila. Nasuko pag-ayo ang Ginoo sa Israel ug miingon, gilapas niining maong katawhan ang kasabutan nga gipatuman ko sa ilang mga katigulangan. Tungod kay wala man sila mosunod kanako, dili ko na abugon ang mga nasod nga nahibilin pa sa pagkamatay ni Josue. Niining paagiha mailako kung mutuman ba o dili ang mga Israelita sa akong sugo. So naay test, no? Sa gibuhat sa ilang mga katigulangan. Busa, gipasagdan sa Ginoo nga magpabilin ang mga nasod nga wala mabuntog ni Josue. Wala dayon niya abuga sila, no? Baga, ang mga kaaway gipasagdan sa Ginoo nga nagpuyok uban nila, no? Kay para matistingan ang ilahang kanang pagsalig sa Ginoo. Kung padayon ba sila to o musalig sa Ginoo or mubalik na pud sila simba og laing Dios. So igsoon mao kadto ang chapter 2, no? Nahuman nato karon ang chapter 1 and chapter 2 sa libro sa mga maghuhukom. So salamat kayo igsoon nga hangtod karon na apakadiha, no? Dalaygo ng Dios sa walay katapusan, and I really hope nga nagyud tay na learn karong adlaw sa atong gibasa, no? Nga ang Ginoo igsoon maluluyon gayud siya. Apan kung kita mobiya kaniya kay mosimba og laing Dios, ang Ginoo masuko gayud ug naagi siya itugot, no, nga mahitabo sa atong kinabuhi aron nga makapanghinuklog ta, mubalik ta sa iyaha ug isalikway nato ang pagsimba og laing mga Dios. So igsoon, I hope and pray nga naagid tay kanang ma-remember, no, sa atong gibasa karon niya atong ma-apply sa atong kinabuhi. Nga atong biyaan ng mga butang nga wala nakapahimot sa Ginoo ug mobalik ta sa Dios. Kay ang Dios nga atong gialagaran malumoy ang yang kasing-kasing. Maluluyon siya ug mopasaylo siya. Okay? Kay mahigugmaon siya nga Dios kanatong tanan. Ug mao jud na ginahulat sa Ginoo nga moduol ta niya. Unya mangayog pasaylo kay andam siya nga mohatag sa kapasayloan sa atong mga sala. Og mo panalangin kanato og mo proteksyon kanato sa tanang panahon. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan, igsoon. Magkita na pud ta sunod nga higayon. Daghang salamat.